everyone, good morning and welcome back to my channel. This is Spice Mildan aka Marga. Layo na ni Marga siya. Perfect skincare. Mulaki ko bangan. For today's video mga guys, sing is birthday ni Lola. Birthday din ni Lola, no? Tapos, wala sila. And, bago pa kumata. Then sila, nag-first month sila. And, waka ba si Lola nga mag-decorate? Kasi matok ko sa'yo para mag-decorate. Later on, dala na ko ibutang ang mga decoration and everything. So, I'll be back later. 2,000 years later. Kaya na di ko ka-effort mag-decorate, guys. Baka naman dyan. Boys, baka naman. Single ko. I know what you like. Cleaning time. Kabot na di ako Lola. Happy birthday lang! Kami nang na. Wow! Murito ko Lola, guys. Pretty, no? Pita may maman, guys. Happy birthday lang! CEO galing. Sa may istorya ni mo karon nga, mani sila Ate Lensle. O ni baday. Padulong sila. Bot. Padulong siya. Get. Padulong lagi sila la. Then, dapat mag-ilis jud ka. Bot. Unsa man na nga wala man sila dire, mga igsuon. Ay, mga igsuon, mga anak. Ang saon po naman. Paulion na to. Sa may istorya ni mo si mong birthday la, maway handa. Ay waya mo. Sad kay siya, guys, kay niyang unta yung birthday bibunta pero COVID man. Inom ka karon po kakape? Ang coffee na siya. Sige ka inom ka. Gadayet ko lang. Ha? Gadayet ko. Naman nga inom ka kape. Ano na siya? Dili na din ko magkaon. Gaday pero naman. Bibunta mi, guys, kay manguli ang mga kaigsuon at igsuon ka igagawan ka mga anak ni Lola, mga buaw ka istanan, 8 ka buok. Pila yung anak ka kabuk niya nila? 7, no? Ha? Pila kabuk mo na? Ito. Ito ng saluha. Kung atola si Uncle Elmer, ano? Oh, then, 7 man niya. 7 man niyang mga anak. 7 man niyang anak, 4 ka laki ug 2 ka bayi. Tapos, ang isa na nasa heaven, which is Uncle Elmer. Shout out sa inyo, kuya. And unom na lang din mga niyong tato sila pero sa man COVID lagi. And kami lang din bahala gamay lang kung handa basta nagmamahalan kami dato. Last month sa good luck. Papuyo gani dia. Hindi man kamo smile. Picture ta Puyo dia. Ano may mo radyo? Way drama ron Domingo. Ay, di ba? Hi everyone, ito sa mo kajut sa mong balay, no? And nag-makeover me para lang sa birthday ni Lola. And this is the balcony. Yes. We bought this from, this idea is inspired by US.
Oh, later on. And this is our sala living room. And diba puro green screen, oh. Dali na gid ko maka-edit ani kay green screen tan. And this is Karen Faye. Ngit siya. And this is What's time money, mga 11? our dining area. This is our kitchen. Gubot siya, di na pwede kigubot. Nagluto si ate dito for pagkaon ni Lola. So, I'll be back guys na magluto ko og manok. Yes, kay. Abi pa lang dili it siya. And, namiun dyan ako gluto kay reklamadora ba niya akong Lola, murag gwapa. Sleeping na naman siya. Guys, si chicken. And I bought this from Mercado City. Layo kayo siya guys. Kapit kay Baklay. And na-stress akong pusi. Judy ang set. Ano siya? Okay. Let's put it. Wow! Sorry sa among na very, very hugaw. Okay. Naman, we're not rich. And ay! Arky kayo. Disclaimer sa mga arky dyan. Sorry po sa aming kitchen. Kumaila ninyo guys kung ano siya, kung init na bagyo siya. Pwede naman po siya niya siya yana. Init na siya. 2,000 years later. Happy birthday, Lola! So guys, all is prepared na. Then ako rin wala pag lipstick! Wala lagi si Von. Wala lagi si Von. Let's start. Sabay pahinod sa birthday sa mong pinalanggang lola nga si Lola Menmen sa iyang ika-82. Hinautong tayo Ginoo nga tagano pa siya og piskay nga panglawas o grasya o mga moabotay pa nga mga birthday. O Ginoo, gapasalamat pud kami sa mga tawo nga ning tabang ani sa paghimo ani o paghusay aning birthday ni Lola kay dili gid kanina mo mahitabo Ginoo dili tungod og alang kanimo Ginoo. Ginoo, salamat pud sa mga tawo nga nagluto ani. Unta Ginoo nga tagaan mo sila og grasya. Salamat Ginoo. Kini tanan namong gipangay pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. ASMR na lang. Happy birthday, Lola! So guys, wala rin kayo kachikahan kinangaon na dyan sila kagipanggutom na sila. So, hi! Muna ito siya guys. Naman na may picture sa akong lola nga gwapa kay tanan. And shout out nilang duha si Van and Karen. Ayla! Ay, di mo maklaro. And Uy, mo si Shinelo Dan? Atag na ito magduwa. kainan na guys! Kanang gamera mga tao guys. Wala na may nag-invite kayo. Kung may handa. No, kaya kung na po may handa, share your blessings be at the I love your neighbors. Pero I don't know, I can't hear you. Alin ako sa gawas. So mo dito guys. Muna wala mi nagpa-invite og daghang kay oh my god. Wala mi handa pod and siya. And thank you guys sa mga sponsors ni Lola, Ma'am, so especially to Mommy and Uncle Danny and everything. Pero
Pero hindi pa na ako ni humanon. And mga mi guys, wala mi ka pa-invite kay bawal ga po magdaghan diri sa kuan kay or follow the protocol. Kaya balag wala mi ka GCQ diri basta kay follow ga po mi sa mga mga rules and regulation about any COVID. So smile! Ayan, tiki si Lola. Ngayon sa mi guys, ha? Balik na po guys. So guys, ngayon namin noon and magmukbang ko. Hi guys! So, muna ito ang pa-birthday ni Lola and then gumana jud kayong tao and wala mo po may handa para mangibitar og daghan no. So, muna na mo kahandaan oh. Diba kay waman mi anak jud para ipabongga. So ang importante is nakasimba ta, nakapasalamat ta ni Lord nga si Lola namo is gitagaan niya another year and I hope na more years and more birthdays to come to my Lola. So da? Sabot. Pula ulit. I'm using the shade of bisang lagang. Sure. Muna to guys and entertainan ta na ko Lola pero dili man siya guys kay ikapoy daw siya kaya simba sila kay ng buntag muna tayo yung paghambog na ako banha kay siya so guys I hope nga ganahan mo sa akong pa-vlog and naglibog ko saon dyan ako ni siya pag-edit no kay murag wala man ko sa mood nga mag-vlog pero vlog na nashoot ko para na ay type documentation nga na among Lola and by the way guys, sad ka akong Lola karon. Ang emotion for this birthday is duha, sad or happy kay. Happy siya kay birthdayhan mo siya. Nagandaan siya din. Kami kabanha ba ni ante. Gakuan, gahanda din ga effort mi tanan para niya din. And the sad emotion is sad niya is katong wala nang uli silang mami, silang dad. Lagi daw karon nga year na sila diri tanan. Then kato yung mga anak pud sa Cagayan, muli sila tapos dili man kay due to COVID, di ba? Then di sila ka crossover here. Sa ka basketball ka girl. Oh yes, and mo to siya. Mo na lang palipay-lipayo na mo Lola Ari. Jud kay ninyo kay ni hit nagitag 382, 83. Yes, and I hope guys you may increase pa jud siya guys no. Salamat gyud sa inyo guys. Gitagaan jud ko ninyo sign nga mag-vlog jud. Bahalag hapit ng klase. Vlog ng Japon sa. Ang klase hapit na jud. Modular man ko pero good luck self. Laban lang basta estudyante, laban lang jud ta para sa atong future guys. And kaya umatay mahimo kung di ta miskwila. Unta ka balubet pud sa atong future. God only knows our future. And amen. And thank you guys and I hope you like this video. Share this to your friends and don't forget to subscribe to my channel. Gisingot na kay ko. Thank you good kayo guys. I love you and katong nagpa-shout out. Sa kato na siya guys and bye na guys and kana mga request ninyo pohon ako na siyang kay murag low budget ako. And hi, kato din nagpa-shout out. Dura di ay guys. Nita